kematian untuk try kematian. Aku nak bagut but tetagu murang kukuk ang brief kukurul nga buslut bahog na kayong lubot ang gugma kong kanimo labos man sa buku bayot nga murag si Commander Robot bigay ikaw akong halaran hangtod sa kahangturan gihigugma ko ikaw ubos ibabaw bahalag mga libo sa buku-buku sa bayot nga sa